May adlaw nga Sabado, mga higala, anihan na pud ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. DAR Cloa Distribution gipahigayon didto sa Negros Oriental. Malipayong gidawat sa libuan ka mag-uuma sa tunga-tungang Kabisayan ang titulo sa ilang yutang gitikad gikan sa Department of Agrarian Reform. Gihatagan og Certificates of Land Ownership Award sa DAR ang 1,400 ka mag-uuma sa rehiyon sa gipahigayong Regional Mass Cloa Distribution dinhi sa Negros Oriental. Nagpamatuod ni na sila na ang lehitimong tag-iya sa yutang ilang gitikad sa dugay na panahon. Gipakuska nato ang parcelization. Mao na karon nga busy ang Department of Agrarian Reform sa pagbuak-buak diyan na sa pangalan ninyo. Ang inyong gidawat, inyo na ng pangalan. So nagpasalamat migdako sa atong Presidente BBM sa iyang pagtutok sa mga farmers. Kung asa ni po may wak na mo ingon na mo pawa diya kay wak na mo ilabot siya ta. Usa sa mga nakadawat sa Cloa si Teodoro Hiyog, 103 years old na tigadawin. Siya ang pinakaedaran sa moong batch na nakadawat og Cloa gikan sa DAR. Dako po niyang pasalamat kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. ug DAR Secretary Conrado Estrella III kay nakabot niya ang dugay na pangandoy human sa 30 ka tuig. Karon naani siya yutang ikabilin sa iyang mga apo. Nang hinaot ang DAR na palambuon pa sa mga mag-uuma ang ilang mga yuta pinaagi sa pagpananom og mga agricultural product. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa maayong balita sa Central Visayas. Mga hudyaka o pagsaulog sa talingting, gisugda na usab sa Siquijor. Sama sa matamis nga ice cream, ang mga pahiyom ug hudyaka sa mga lumulupyo sa Enrique Villanueva o mas giilang talingtinganon sa ilang pagbukas sa kasaulugan sa kapistahan sa lungsod karong Hulyo 16. Isip pasidungog sa ilang patron, ang Our Lady of Mount Carmel. Giuluhan ni Mayor Neil Vincent Masayon ang kabibo nga gisugdan og parada nga gisalmutan sa nagkadaiyang ahensya sa munisipyo, mga men in uniform, mga basketball players, ug kini gikahimutan pag-ayos sa mga lumulupyo nga nitambong sa Kalingawan. Ug tungod kay ang nasangpit nga lungsod, giilaman sa Pamukad Festival, nagpa-contest sila og pamukad sa bubo. Aduna usab oy volleyball, basketball, racing ug motorbangka ug uban pang kalingawan sama sa pabanda matag gabi. Ang kalihukan naghatag sa panginabuhian sa mga lungsurano niini tungod kay nagbalandraw usab sila og mga baligya aron ang katawhan nga mosalmo sa kalingawan adunay kapalitan nga pipila ka lakang lamang ang distansya. Sa bisan unsa nga pagsulay sa kinabuhi, ang mga talingtinganon nagpamatuod nga aduna gihapon oy kalambuan ug kauswagan basta lang ang tanan magyayungay. Alang sa mayong balita sa Siquijor, ako si Nina Rose Oxo. Ang National Nutrition Council 7 may pahigayon og affordable fare sa Cebu isip paglusad sa Nutrition Month. Ang National Nutrition Council Region 7 milusad sa ika-49th Nutrition Month pinaagi sa pagpahigayon og affordable fare. Kini nga aktibidad gimugna aron ipasundayag ang mga barato, luwas ug himsog nga mga pagkaon nga nagikan sa mga local producers o farmers. Ang mga local food exhibitors nga misalmot mipakita sa ilang mga lainlaing mga lokal nga produkto sama sa prutas, utanon, presko nga gatas ug uban pang mga nutritional products. Lakip sa mga exhibitors nga mibaligya sa ilang mga produkto atol sa food fair, mao ang mga partners sa Department of Social Welfare and Development Region 7 ubos sa ilang Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty Program. Ang affordable fare usa lamang sa daghang mga kalihukan nga gibuhat sa NNC aron nga suportahan ang kampanya pag-promote sa importansya sa healthy diet ngadto sa publiko. Kini usab subay sa tema sa Nutrition Month karong tuiga nga healthy diet gawing affordable for all. Ang ubang mga kalihukan nga may kalabutan sa pagpasiugda sa nutrisyon ug healthy diet ipahigayon sa NNC 7 sa umaabot nga mga adlaw. Isip kabahin gihapon sa nagpadayon nga nasudnong pag-obserbar sa Nutrition Month. Ang probinsya sa Bohol may pasundayag sa atabay sa simbahan sa Dawis. Usa ka lugar nga digid si piaton sa mga biyaherong Bulaanon ang pagsulod sa simbahan sa Asunsyon aron sa ilang pagbiya sa Bohol sa balaang tubig makabahon.
Sigon pa sa katigwangan, aksidente nga ilang nadiskubrihan ang atabay sulod sa simbahan. Matod pa, di mga pirata nga miasdang. Gitapok sa mga pari ang katawhan diha sa sulod sa bato nga simbahan aron sila mapanalipdan. Kining mga pirata gikahadlukan sa pagpanakmit og tao ug pagpanguha sa mga mahalong butang. Dihay bagyo nga miigo sa mga isla niadtong mga adlaw. Mihuros ang hangin ug mibawd ang dagat. Ang mga pirata dili usab makasibat. Sulod sa tulo ka adlaw wala sila'y kapadulngan, nag-alirok sa simbahan, samtang ang mga tao sa sulod wala na'y makaon, gipanggutom. Sa ilang kahimtang, ang mga namakwitin taon nag-ampo sa Birhen de la Asuncion, aron iiway sa peligro ug makalahutay sa pagkaspasmo. Samtang sila nag-ampo, ang mga kabataan nagduwa ug may mga nangandagma. Natingala ang tanan kay nagkalapok ang tiil sa mga bata. Bisag bagyo sa gawas, walay tulo sa uwan nga nakasud sa simbahan. Apan nganong nagkalapok man. Didto ang pagkaot sa yuta ilahom sa altar gisugdan ug ilang nadiskubrihan ang atabay sa tubig nga tabang. Katingalahan sa kaduol sa dagat, tabang ang tubig dili parat. Buhi pa ang atabay nga kausanan sa mga parokyano kun mapaong ang tubig sa gripo. Kini ang atabay sa Birhen de la Asuncion Maria Milagroso. Ang mga sakit sa panit, sakit sa lawas, papas, basta ang tubig gikan sa atabay ang ihaplas. Gikan diri sa Dawis Church sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ug mao kato ang mga maayong balita sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana.